Hello guys. Diyan na pud ni. Ana deron June 20 da Kamis Mayor ug si Manang Hilin. Ba't tumis ila kuan miding kay maghaw og dahon kay si Manang magsuman. Dugit ni dugit. Yeah, dugit sa dahon. Dugit. Maghaw og dahon. Maghaw si Manang suman. Maghaw og suman. Maghaw og suman. Maghaw og dahon. Maghaw og dahon kay magsuman. Lagi. Kay maghaw og suman. Uy. Daw man nagdag sila nagko ang dahon. Dapat to nami agis kalabungan. Pag man tayo basing nay wala yor matang ban nga humukon. Halos manang ang laduan ah. Dahil natutupit. Mabaw man na repod. Sana man imong sumano lang. Parang ag sumano dahil manang suman pilit og kamuti. Basta ganahan mo order. Aron mahalinan pud. Tawag sa pa yor na nabay kuan, tubig yor kay mga wang tayor. Basta nanay pantat ba? Tara. Dari mo hobdong kay gila mga dahon mga tambok. Lamiun. May masug. Uno dos, di na. Duha na. Salat eh. Salat eh. Kudawon eh. Taa. Ano man? Ang lain nagkurban. Saan yung para? Ako nang. Grabe lain nagkurban na. Sige, kilatan na ayur. Kilatan siguro na ayur. Ang lain na dyan. Hala nang grabe. Asi manang nakakuha ng dahon. Daghan na. Amin na ang tatuon. Haliti. Naarlain na lang ako. Gaya dabong. Basig mo nagkikilatan yur. Kilatan. Ang kilatan magdugdug kay ito pa eh. Nahalik ka eh. Talugdug ba nang? Gingitan pang runo labay dito. Tagdo, automatic food. Ano, papainit. Kadong di maapaksi. Okay. Namutang nga magpundiis na. Sige sa kami nusyur. Di ko na kamo mahiwa. Kami nus. Sabay ulod. Init na nagiging. Ara sa isang kabalayat maghawb. Di nga magkapasok-pasok. Di pang promise sa unang naghawb ng pasok-pasok. Teka mo. Si Maya na! Ay, nagkante. Ako pasok ko na pa naghawb. Di ay. Arang, pasok ah. Asi man ang agitang teknik di ay kuno kamerag. Butang nga kadyo. Mauna. May nagkaso, hindi po masunog ka pa ginong naong. Nalagi. Awayor. Oo, lagi na yung teknik yor. Sa kamerag lukay. Mga play ka kundi is di ka masunog. Buay mo din mo na reset. Pwede isik ka o na. Kaya mga play ka kundi is pag bagong na, kaya masunog sa kabo. Nagbutan na kagkuanang pandiis nang. Wah, mamutang pag may mga hataw. Sabi tulad to. Daga anak ka. Kapalagi kay... Ay, magkabot na. Araw dyan kabrayit kay kariman tayo ang ipakuan ninja pasila aban kanang Kanang naghana. na nagitabok nga lakay o sa sugot kay gisa ko nung naong sunog dar si Jas gamay ra sakto jud ay very good Nahurot mo na mag... arka bright yur Right lagi. Kamao. kamo jud magna huna bilib ko bibigan ko ako jud ko na huna ako rin jud magna huna kay nang pasilaban tong arang naghana ang gitapok bulok jud Asa lagi pod. Buling kadto. buling kay inga na mag-aamo pud yur kanang naghana jud mo sila Lagi naghana. Magdali-dali mga grabe may inita. Magkinsahay na. Hiwaw nga na. Ha? Di
ko maghiwa. Mau dang maghab ko dinhi sa hiwag lain kan kini mo kape. Maapil man ko nang nay. Oo. Unod. Baga. Habi unod niya. Pero magkilid nang. Urod lagi saging. Tiya. Kuya yur. Tapos sa kabright yur. Pilit na niyo kay kontrol ko na yur. Kontrol ko na paghiwa. Di mapilag ulo. Grabe. Anara. Mo lagi ni kay kailangan naman magtira di na nawab nila mo. Bitaw kaway amo. Arang. Kisa mo order dan ni suman. Ina lamang ko. Karang daw ni pa di ka makabuling-buling. Kaya ro mahalin na tapos manang. Gisang dahon kuno ora ka gwapa liwat ni ja. Ha. Kaya mar ka abu-abu. Di man pares kami maghob mga abu-abu man liwat sa mga nga bulingon. So gani ka. Hab kag hugaw ag mo suman hugaw kita raon. Di man kita rapuhan man. Rapuhan magdahon. Katuhan ni Japon pero ano kita po hindo ni daan katuhan hindo na daan. Bitaw kuya dis manang yur. Arang. Kuya dis yur. So man dani inawag panit di dati mo man-tanaw. Kaya ko magsuman nagamang naong bulingon. Bulingin, di ka manang. Bitaw. Kamis mayor ko magsuman nagamang naong ang naong. Agamo ring saging di ay. Sira tabog ka men taw na tidiha. Kupo nalingin. Lingi lagi naong na. Agamong suman ko no. Bulingit. Kaya agamong hawb na mus dahon kay magkaabu-abu man. Mo agsuman na mo magka itim-itim pud. Way mamalit di mahalin kay bulingon. Sa bilaran nga may Kamanang arang ko pa hagisa na. isang dahon di ko mo palit. Na bibili isang dahon nga taga. Asa man ka maghaw, buwabay dahon na to. Di ba? Sabi ka na ito ang Nabi ka nangaw. mga bibili isang dahon nga hinawag na daan pero buling pagkahawag di ko mo palit. Dito di ko saging nga. Silbi na. Hugawan to. Tanan lang no. Pwede na dyan ikabanig. Arang. Pwede mo Pwede mo ang banig. natang ibanig yor. Halo na yung mawala. Maganda ka rin eh. Mga tukar sa ko. Uy, ito rin nang Nagagba ka. Amin sa akong tatay. Aw, tanto. Uy, anak ka na. Lungo na lagi. Saan mo ito kabukasan kugma? Huwag kayo galit. Ako na luoy na ho. Guan, das idiboy. Ito ba? Kay May. mga tubang na ko sa janahon sa gidang tuba tengah raman. Ang na. Nagsapo mangguna ka sa atay. Nagsapo mangguna. Di kaigo na di ko musugot. Sugutan Nasa naman. puno, hindi boy puno. Ang dyan madita dari pisir no. Cik, uli ba? Hindi boy, ni gwapo ni puho. Para sa ano eh. Ni gwapo yung puho. Na, nangawat ko sa kwartang nanay ang gipagupit yung gupit ako ko'y Nasa gupit. iyo mo na wag mo nagpakasanog lahos. Dili pa kasalamat ka. Lahos kayo sa buhat tadi. Kasi okay ra. Ay, para makatuluyan min ni dai tire. Iya ketawa di ay. Ilang nanay. Napo yang uyab si Berna. Berna og si Tana. Aja na buha ka grabe ang gasto nga jud kaso. Mag-uban na sila. Grabe mistisa Sa kaso na. realize o gasto. Si Tana. Ay, Si Tana og si Tana og so buha na. Nang lang hida ka patay. Ha? Nang hida ka. Bawo dia tumugas. Ay, boseng. Dito ba boseng? Oh, taon. Sus. Di ada kay alam mong idiboy. Katong nas vlog pero mga ningon nga huling pag-ibig. Ngayon, hanggang sa dulo ng sa to? hanggang sa dulo, andi, Hanggang sa dulo ng mundo mo to? Day, Sa ba kita karon no? ang minsan nating pagkita, mulit-muling na alala. Ang tunog ganito pala ang nadarama. Kasabay dugtong. Ano lagi? Isa dugtong na na. Ang sa kuno? Ang huling. Ang sa Isa kuno? title. Ang Isa muling. title. Isa, Ang sa muling ano ya? isa, ito baga pa na nag-wait for me, aking mahal. Remember me. Oh, remember me. Kuwaragaho. Pag nakita ka. Hindi ako isang laruan. Naiiwan. Kaya nga binalikan kita, bakit ako maliwa? Bakit Hindi ako nagawa? isang laruan. Kaya nga lang, isang lingang pag-ibig lang. Talaga na. Tama na birnis. Hindi yan nagagawa. Di. Tamis na kang Kamay ko no. Isang linggo pag-ibig. Hmm. Agaho, hindi ako isang laruan. Mga nagi mo. Sige, kung hinagtag sa
kuan basa cellphone mura makog si sarmutan mo si kuan ka Android. Pero, At sa totoo, idiboy, demoy. Hindi boy. yut baboy, watag boy, yut kabaw. Taka kilong baboy nagpanghatid ra tay. May mubaka lagi. Tanang iro na po kamo. Adyaw po. Grabe luod japan inday piri bag na. Di boy. Mura man igibagsak gyud pagbabae. Kaniyo musugot yun na ho tay. Pila ide boy, 50 ka kilo? Kini musugot yun na ho. Diya dyan na, baga nag-ang uyab si Berna o si Tana. Grabe, kasi pag kwarta kasi manghukuk na ho. Sa mo tumag-uban, mistisa na na. Mistisa man na Gusti siya. sana. Nakasagot man siya kadto. Si? Gusti sa mga may cookie. Di lagi. Isa ko kung pangasaon at mga ko ibutang sa iba boss lubi. Araw din lang mo. Uy, lamok. Tanaway na kagabi. Nabay lamok yung palubi. Adyo, kalusog na tiki. Delikado, patay ka rin to. Injek na tiki ba? Delikado man po na magkuratagag. Asa naman?